Ay, guwapo. Uy, lang. Ay, ini guys. Cheers, bye, cheers. First bite. First bite. Gabi, bite. Hello guys, RJ Ratonil. Another adventure na po, another vlog. Mamuha mig tipay karon og talaba. O man ako mga legendary hero. Tapos among spot oh. Guys, dito yung spot. Let's go, let's go, let's go. Bangga. Kapitan na mo. Wala kidadak ano? Dapat dah keluar. Wala. Mana pada aku kaya namin. Oh, lagi ba? Ayos ah. Dapat ke, dapat. Ayos. Takut sa guys. Oh. Salabia eh. Jangan kau main sini. Mancing ko na yung sito rin. Tapay natin na dyan, kaya di pa natin na makaon. Mancing sito, kaon na. Grabe. Ah! Iya eh. Woo! Iya kayo eh. Oh, dito Ricardo sini, bitsin. Bitsin. Oo. Napao. Yes. Kompleto Ricardos. Oo. Yung suka, atong tabunan, kaya wala na yung sponsor. Agi bitsinan man. Yaman. Suka ka ka? Adil ako suka eh. Ano naman tayo limang dito? Nalibol. Lamia kaya ni Bayo eh. Iyay. Kayo, kayo. So guys, muna na mong first dive. Tapos muna yung mga Area.
Makakuha ni ano, ni Lakim Kim din ni day. Atong kay Magic. Seryo? Yung kay mga isda dire kay Keep, magtira limpyo na tayo. Katira gilimpyuhan na dahil sa dagat oh. Sorry guys, agi-apil si Dory guys. Si Dory namin. Classmate ni Nemo. Lami doon siya sugbaon na si Magic. Pero mo katilawan eh. Tapos isa ka sa ako among talabaw. Ay kuha na ni Jiboy oh. Saan? Yung kapitan. Mga talaba. Wala na kaila, bato ni siya, bato. Bato. Dilagay ko ka ano ani? Kari kong day sa ani. Sa man lang gina. Oh, daro. Nara. Amo ni si unod mga gwapo, ha? Walang unod. Amo ni si unod. Nagagbuak gwapo, ha? Wow, yeah. Oh. Kita na Alam mo, nagbuak ko. Uy. So, Ay, gwapo. Uy, lang. ay, kasi ani guys. Ugasan na to gamay kay Ay, sabaw ba, sabaw. Ano? Basta ba, munggaw ko na. dahil na rito. Uy, ang sabaw. Wala ko higupan ni mo. Pagbuki ke, agay ang lami. Tani nga mo gano. Ini siya. Ini siya tirada mga gwapo. Eh, kilang. Dili ka sana no. Kaano anak, kadako ano eh. Dako ko yung unod ba? Dako ka sana no, yo. Ah, dako wag Oh, unod eh. sus lami ay ilahos oy. Pero ayaw lang. Ayan lang, anya na. Okay, lahi color niyo. Ay color. Lagom-lagom ni. Lagom baga. Nigra. Nigra. Yay! Ay, perlas ba? Perlas ito na rin ay. Dalas. Perlas langanan. Perlas langanan. Uy, atap ni. Tadi kay tagak sa baba ba oh? Ay, lahi po ng birada nila Magic dire oh. Sugba tara guys. Sugba po siya dire oh. Sugbang mga isda ba oy. Yung lunch na mo. Sugba gyud ko nagisugba. Sugbag yapon ning shell bay. Nasugba na nini. Ah. Oh, so sabi Ay, napon siya. Saan na nimo bay? tula. Tula. Okay, pang tula dire So oh. muna itantula na mo guys. Kuha gyud ko ni siya fris o gyud gayo. So yapon kayo. Sabaw. So naatay tula. Kinilaw. Kinilaw na tupay. Ba, kompleto ricados ni bay. Seafood galore ni bay. Seafoods. Basta munganga na ning tipay. Saan sa English bay? Basta shell. Isang sa English. English na basta shell. Munganga na siya. Oh. Na, ibig sabihin luto na siya. Wow, ito na. Nga. Siya guys. Gingangan. Nga agad. Wala na yan. Barato naman ni siya, inaning gwapo kay ni siya, mahal ko rin ni siya. Marami siya sa mga $20. $20. Wa mo dollar dia, ilan lang. Isod mo na kuwaon eh. Sabi mo, isod kay kuwaon, isod kay prepare. Baruto lang daagi, abangan ang 1.5. Baruto pa lang daan. Pakupok pa lang nimo. Ito lang. Yay. Kuman na gyud ang seafood na mo ba yo? Yeah, prepare na ni Magic ang mga ricado sa tipay oh. So ang ano ani pagkaon na ni Jake? Patangag lemon. Lemon, suka. Ano? Dahunan. Dahonan. Oy. Pwede na apilong gyud kung kita ka. Wapo pa. Wapo. Ang gamito na. Yeah, sa tinuloy. Hugaw-hugawan lang. Uy! Napoy malunggay di ay? Ah, kompleto ricados ng tinulo. Tinula na mo guys. Muna yun itong talaba na ilang buwak-buwak ganina oh. Waon din. Ganang ito, makaon na ba eh? Oh, Okay, tanan na. Tanan. isip lang kita ka. Grabig unod oh. Grabig unod niyo. Talaba oh. Buro magtalabot Na, magikidilaw na ko ano. Grabe ba eh? Ibis. Ibis. Masuos. Talaba. Sagula. Naibuli na wala. Pag-aasa. Kina mo kay umudo. Grabing unod oh.
napasili kinilaw ng ibis ba yun? Iya kay seafoods. Meet from YouTube ne, meet from YouTube. Ipagwapag yun yung pagkaon, no? So guys, dilawan na ginato guys, ang tipay. Nani daw pagkaon nani, oh. Ang tag lemon. Ayan. First time na ako mukhaon nani guys. First time. Dinilagid ko. Nakakuban ako sila Magic. Kaya sila Jiboy. Wapo kayang lugar bay. Spot. Karipag yun ang pagkaon. Tilawan ni, tilawan. Tilawan. Cheers bay, cheers. First bite. First bite. Gabi, bite. Suka sinilaw. Suka sa kinilaw. Andre. Ah. Sabi na miya eh. Malagad kay mamahan kinabining sus, di ba nang maluluwas. Amin. Man! Birthday. Happy birthday! Okay bro. Sige, sige, sige. Sige, sige, malami. Ano oras ay kong kaon? Kuan ba? Bye. Inaana de magkaon di ay. Oo, diretso ka no. Ano mi ay? Ano? May akan patawa. Hey guys, ngaon sa mi guys. Ngaon sa mi kay murag lami na kay mukaon. Kara gid sa mga native kuan. Lumag na saging dayon. Oh, Kinilaw. ilaw. Kin. Kung taga bye-bye. No, kung pabukit ka, mo ang saging. Lagi ba? Kinilaw og nani ni? Tampis pa na rin. Sige kang. Saging og kamuti ang tani. Galbog. Saging og kamuti na. Ang boy shout out. So shout out ko ni Lanto iki Baloyloy ug kang bro Aljon Alinyabon bro, shout out ug kang Raven Ratonel nga Team Blackface, shout out ug Rigor Espiro Pacquiao, shout out bro ug kang Mark Anthony Pangasian bro, shout out ug Alni Chad, shout out so kauban nga si Jerome Pavera sa CCMC, shout out Solner Lumpas Umpok, shout out bro Kuyi ug kang Earn Pats, shout out Yakap ug kang bro Alien Brod, shout out Brod ug kang Christopher Lopez Romasio, shout out bro ug kang Rap Ratonil nga isa sa tag-iya sa certified lamion sa Mantikaw ug kang bro RG. Eh, So shout out ko ni bro Istra, Nick ug sa kang Aquaman Spiro, kang bro Pib ug ulas. Ulas Pergan, shout out. Yeah. Yes. Gabi na gabi itulog bagay. Duty ba? Halang-halang. Sulayan na itong halang-halang. Halang-halang na Ipay. tipay ni no? Adi man suni tipay. Tipay. Tipay ni. Halang-halang na tipay. Scallops kumbaga. Scallops. Ganina na shell ba? Lami siya guys. Lami tuon guys. Di ba Lami lami? ba? Lami ba? Lami sa kanilaw. Hmm. Gabi na ako. May sa kinilaw.